Hello guys, naade ko ron sa farm ni Sir Agaton. Mauni iyang available nga mga meat type laki. Perting daghanan no. Kani siya ang mga bayi available for all year. Sa ganahan mag testing diha, no? Going 3 months pa. Dagko na kaayo. Atong gamay nga brooding. Wow, gwapo sa brooding. Bag oning hatch. Oh, gabi. Gabi eh. Una kung nakatuo gabi kay Dili mang labok imong turkey. labok ra ba na? Ha? So guys, naabot na to diri silang Sir Agaton, no? Atong kuwaon ang iyang gihatag na to. Unsa kay iyang gihatag? Tara ay mga tag-ayo diri. Tara. Sir Agaton is the certified breeder diri sa Barili, Cebu. Oh, farm update sa ta diri oh. Naana siya ikaw gahimo ana or nagpahimo ka? Pura na. Grabe. Ano partner? Grabe ha gid mo sir oy. Ato sang i-check na grabe. Ato na lang i-appeal. Katas ng dominant. Wow, kanindot no. So ta. Oh, unsa may naa dere? Tara tong kuan improve na atong gamay nga brooding. Wow, gwapo sa brooding niya. Oh. Brooder di ay brooding. Tara. Sa man yung mga order na ne? Wala pa ambot dayon baga to sa kuan kang papakaway update ni Sir Dapodel. Naligay chick box out anang naligay chick ang si tawagan. Oh, chick paper. Kagmay siya. Ah, Ako sir. napadre. Init mo siya niya, buta na ko exhaust. Bitaw. Kaya siya engineer ni God, may kaya mo plano-plano ba? Atong pare. Na pa electric fan. Tara na may fan. Bitaw. Ginsulit da nag-insulator. Padre ah. Lucky. Ilahi gid mo lucky din. Oh, lahi na ko da. Kusog ka. Asol naman ko og kuan. Tara. Awa guys ah. Mahalin ra mo ko sir og kugyan lang imong kuan. Ah. Katong kabat sa imo ha na nahalin ho tong kuan. Raon indot kay ablihi gud para gwapa kayo. Bag oning hatch. Oh, gabi. Gabi eh. Una kung nakatuo gabi kay Grabe ha. kuan man. Pila ni ka boxer? 222 ni tanan ang da sa laki. Oh, daghan kay guys oh. So sa ganahan diha mo avail, naa na po'y available bago si Sir. Chat lang ninyo, no? Or i-follow niyang unsa ganito imong page. Agaton's Farm. Oh, Agaton's Farm. Nara. Temporary pa kanin niyo. Oh, ongoing na yung construction dire niya. Nara yang kuan na yun. Unsa man siya? Hot sir. Hatcher. Adi kay Nginaw nilang tatong ihatag oh. Tindak ko okay ra nimo. Sige ka lang. Kuan bisag 109 okay ra ka? Oh, okay, okay, ihatag ra man na ako dito. Okay ka na 853. Kuan ba replace ato mo ba? Lagi oh. Hee. Dire laag ta guys, naka-replace ta. Oh, pwede na karton niya lang. Tipasi na lang. Nagyapon ta dire, no? Ko lang tipasi. Napa siya daghang project dire. Ato ra na ning tingbon o guan tanan. Update. Nahinay lagi sir. Na kay unsa available nimo dire? Daghan ta kabila buli aron. Daghang ka available dire di ay. Wala pa lagi ko ka market kayo kay busy ta. Ay. Pero na magay mo kuan. Oo, dara ay. Lang, mo chat yun, sir. Ay. Chat. La, Ang halinan gyapon. dara ay. Laki lagi. Di nanay kuan. Murag ang 109 na mo nabilin ang 853 mo nahalin. Murag 40 po nakapin. Daghan gid. Nga piso ni Sir dire available. Kanay 100 na kabuok nga kuan. Na imo nagikuan kay mahadlok ka sa ilaga. Kani. Bayi ni. Wala na tanan. Nindot kayo. Available ni. Available na 100 na kabuok na. Ito igso na. Pwede ni sa kanang wala experience pa kaayo ba no? Pakaon lang mo ani niya patambag mo Sir sa buhaton. Okay kay na. Di na ni mamatay. Inaani. Mga igso na nga diri. Nindot kini i-range mo no. Nindot kay tanawon. Kung ganahan mo ani guys, ilahos ninyo chat si Sir Agaton. Kuan gid mayo kay ang buhat na kuan ni sudlanan. Oh, i-range 2 months gyud. Dara oh, la. Bapuho oy. Available po do 100 sila tanan. 100 ni kapin pero murag para siguro 100 lagi daw. Oh, ikaw ang declare. Sobra. Nao. Buffer ng uban gid pod. Oh. Buffer niya na po ipakapin. Kamo ray sabot ani. Kapin ta, watay problema na pagkapin kay Wa gyud. ramdam na to ang farmer sad Oo. mga ganahan. So, mo to kung ganahan mo og mga month old na piso na gihapon dire sa farm ni Sir Agaton no. Kani sir ako ni Imo ni Osbon re. parang white tea din eh. Kita.
Laray na ko diya. Nindo tanawol. Project. May kay kamo. Oh, kawa kay libur ang ako dito ang libur sa kita oy. Okay, tinoy nagkuan man ko Oh, pero, timbang ba. pero at least na kay Kay gusto man ko nako nga akong plano, ako masunod. Oo. No, Maagad. pareha-reho nagpabuhat ko niya. Di pa nagdahan ron ako. Nagaw-yaw siya pagkahuman. Ah. Nugong ka. Grabe ha, daghan na din na usab sa. Ayun, tanaw ka sa kong meter sir. Na to tanaw na to. Ari tas iyang meat type pero naa ni si suki no, pero kung gusto mo testing aning dominant, Mahuman eh, paano na ako mga plant diha. hana gid ay. Ato ta sa iyang meat type. Atong ipakita na daghan pa kayong ongoing construction sa Sir Gaton dre. Nindot niya pa ni. Oh. Wa na magipatiwas. Wala na, ako rin trabaho na. Dili mang labok imong turkey. Labok ra ba? Ha? Labok ka. Maganda akong gikuanan kay murag Sir. kay territorial na. Kabuhi na saan? Lah. Indo taon ay bunguton dre Bisaya ni. Kuan na siya, mix na. Mix. Kuan na siya sa basilan. Ah, wasilan. Asa man adra? Gibuhian ako na para makuha niyang kuan. Ite. Oh, pero nagbuhat ako compost ito. Ah, kana na nagay ko compost dito pod. Dara guys, ang iyahang meat type. Type kari, bayig yan mo rin sir. Abay ni. Sinta ka buok na. Available sa Sinta kabuk. Pila ni kabuan? Kuan man eh. Pakita ko na nato. March 9, March 9 naman. January 9 eh. January. January 9, yan ay nasagol atong kabat sa katong gikuan mo nagpasabay. Ah, mao ni. Awa guys. Galamay na lang to. Murag 20 ra to nabilin. Oh, available oh. Healthy kay guys kay nakakuan siya. Naka-elevate gid ba? Meat type kanang bayin eh. No, napod siya available pod ni. Sa ganahang makuha diha, i-chat ninyo si Sir Agaton. Oh, dara. Ubay-ubay yung tanay niya nahalin-halin na sa ni. Nay may kong order sir, ako yung hatagan na lang. Oo, maagyod. So available ni. Hello guys, na ade ko ron sa farm ni Sir Agaton. Mao ni iyang available nga mga meat type laki. Perting daghanan no. Farm location niya is sa Barili, Cebu. Available ni nga gikan sa piso na sa piso. Naapod siya ay mga month old or more than month pa. I-chat lang ninyo si Sir Agaton na. Nayutan nga ko ano. Sus, lami arabane. Gihaw ganyan eh. Mao ni si Sir Agaton, kailan naman mga anak, no? Hello. Daghan naman ng views, but hapit na 5K guro. Then, aritas pikas, ang iyahang mga bayi nga available. Tanawon ta mo. Tuwa ni hap. Tuan hap. Kani siya ang mga bayi available for early year. Sa ganahan mag-testing diha, no? Going 3 months pa. Dagko na kaayo. 853 kani kanang sure na gyud ni nga bayi. Gendered na ni sila. Kanang itom is D109. Kana naay klase do sa D109 puro pure itom. Ang usa kanang inana namgud ko subscriber nga nangutana nakapalit siya sa buhol nga ingon ana og ingon ana pero kuan ra na siya, di ba sir? Oo. Normal ra Normal ra gina siya sir, no? Shout out naman kalimot ko. ang genetic. Oh. Mo ni. Available Barili location sa Agaton's Farm. Pwede ninyo i-chat. Sa katong mga viewers nako diha nga ganahan mo testing, maka-recommend ko ninyo ani ngan ani na inyohang paliton kay para labi na pa mo experience sa brooding stage mo na siya, brooding no? Brooding stage no? Kani taas na kayo posibilidad nga mabuhi ni sila. Palit lang mo ani signa po anas inyong yard. Unlimited na inyong itlog guys. Proven ni nako nga mga manuka kani nga genetic genes no. Dominant CZ. Cebu edition kay taga Cebu man may. So mana available ni siya sa ganahan lang makuha no.
ato interviewon si Sir dire kadiyot sa location o sa farm location niya. So dara si Sir, kuyo gihapon nato mo ni ang farm owner. Unsaon kanila pag-contact, sir? Walang through FB page or sa akong Facebook account. Agaton ang akong Facebook account. Then ang ako ang FB page kay Agaton's Farm. Located ta sa Gunting, Bariles, Cebu. Natay daghang available from day old to the batas. Oh. Pwede ra. Kuan. Naganito RTL dire. Na po RTL di ay. So i-chat lang ninyo siya atong iyang kon. Ang uban sir kinaay ganahan og number basig na kay memorize mo number mo. Oh, kuan. 0915-943-0446. Pwede mo text or mo call na mo kay uban nga number sigyo di lang kuan ganahan sila. Pero nana matawagan. sa nakapina sa atong kuan FB page. Ada problema po di ay na page. Oh, Facebook. okay. Na. Nya dool ra pod sa karsada iyahang manukan. Kolid ako along the road ra ta. nagparking ra ko dito sa babaw no. Na may gihatag si Sir dire god mo ni ari gid ko. Di pasi. Sige guys. Sa mga order nasa taga may previous. Bitaw, previous no. Na previous nakita, daghan. kagan. Ang magpasabay dai diha oy. Pwede by the way pwede mo pasabay pareha to kung gibuhat na mo last time na nipalit nga taga Cordoba. Shout out mo Sir. 20 ka buok, gisakay sa sakyanan niya. Pun ala panggas gamay ra kayo. No, panggas ni kuan ba tadi upaw. Less hassle ninyo para ninyo. Nakakuan namin, nakatransact namin bro kausa pa sir no. Kausap. Kausa nga. Hopefully kanang gusto nga taga Cebu nga di mo are, ako mo are mo ko perme kay naaman po ko yung gipang grow. Dire ko nakuha og ako mga piso. Itong mga piso nga inyong gitanaw nga mga quality nga padung na mo 2 weeks karon. Sige guys, kay mo adto pa po ko lahos sa kuan birthday sa akong pag-umangkon. Sige sir, salamat. Okay, salamat. Happy farming. So, mao ni ato ang gikuha ni Sir Agaton, no? Tiba si nya gitagaan ta niya og piso, no? Mat